Tulo ang patay sa pagpamusil kagin ang buntag sa may Sambag Barangay Sambag 1 din Dakbayan Sugbo. Netawo kini dihang anay usa ka pamilyahan nga giingong gisong sa grupo sa mga kalalakinan nga misangpot sa pinusilay. Adunay live update si Nico Sirino. Nico? Yes ba, padayon pa nga giimbestigahan karon sa mga sakop sa Abellana Police Station kining dugong eksidente nga nahitabo sa iyo kaganihang buntag sa may J. Alcantara Street sakop sa Barangay Sambag 1. Pasado alas 6 kaganihang buntag nahitabo ang insidente nga gikatahong nagsugod ni siya dihang misong matud pa sa panimay sa pamilyang Bakaltos kining usa ka na ilang si Van Zant Navales ug iyang mga kaubanan. Misangpot kini sa paghinagitay ug lamok-lamok hangtod na sa nahitabong pinusilay tali sa magkaatbang nga pundok sa taga-pamilya Bakaltos ug pamilyang Navales. Kini nga video kuha kini human sa insidente kunin mabantayan nga ang pamilya sa mag-amahan nga Bakaltos nga nagbuyod na sa dan miang misway pa pagtabang kanila aron madala sa tambalanan. Makita sa bang usa ka biktima sa pagpamusil kini mismo si Van Zant Navales, kining lalaki nga naka-green nga nagbuyod sab sa maong dapit. Nasayran sa imbestigasyon sa kapulisan nga kining si Navales dunay siya makaubanan nga misong matud pa sa balay sa pamilyang Bakaltos kay matud pa iya kunong kumprantaon kining usa sa anak pod sa namatay kining si Michael Bakaltos. Duna matud pa panagbingkil si Michael o si Van Zant. Karaan kini nga panagbingkil gumikan matud pa sa panagribal sa gugma paghulagway sa hepe sa CCPO Station 2. Dunay lamok-lamok nga hitabo nga mao to gisusi pa karon kung kinsa gyud ang nakapusil ni kinsa kay duna man say panag-inilugay sa armas nga nahitabo tali sa magsig kahabig. Patay sa insidente si Navales, Van Zant Navales ug ang mag-amahan nga si Edwin Bakaltos ug Sean Edwin Bakaltos. Usa sab sa gi-custody karon sa kapulisan si Michael Bakaltos katunis siyang usa ka anak nga kauban sab sa maong insidente sa matud pa gisong sa ilang panimay. Samtang gipangita pa karon ang igsuon sa namatay nga si Vincent Navales kakuyog sab matud pa sa grupo nga nang hulga ug nang hudlat sa mga residente sa lugar sa pamilyang Bakaltos. Padayon pa bab ang investigasyon kay nagsentro sa angulo sa panagribal og personal grudge, panagbingkil tali sa matud pa kanhi hinigugma ni Michael Bakaltos og ni Navales ang sentro sa investigasyon sa CCPO Station 2. Nangayo pa sab og kopya sa mga CCTV ang kapulisan matud ni Chief Inspector Edward Sanchez nga ang hepe sa CCPO Station 2 makatabang kini sa ilang nagpadayon nga investigasyon. Bob. Thank you so much, Nico Sirino, sa imong live update.